Naka-blue alert na ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa posibleng epekto ni severe tropical storm Opong. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa Cebu North Bus Terminal naabta namo kaganiha ang opisyal sa PDRRMO nga naghimo og inspection. Matod sa ilang operations head, Neil Sanchez, lakip sa gitanaw nila ang mga istruktura sa terminal sama sa mga tent ug sa waiting area nga kabahin sa preparasyon sa bagyo. Nagpakisayod sab sila sa biyahe sa mga bus paingon sa Northern Cebu kinsa ubos na karon sa signal number 1. If makusog na, we will detach the tent. I-remove na to. Or tangtangan na natog atok. But we are monitoring every now and then. Matod sa PDRRMO, giisa na karon ang ilang alert status pagpangandam sa posibleng epekto sa bagyo. Nag-raise the blue alert, meaning to say minimum preparedness ng ang council. Ang PHO nag-issue na po siya og code white advisory sa RHUs ug sa hospitals nila. Ang PSWD nag-conduct silang inventory sa food and non-food items as the need arises nga deploy sa ato ang mga LGUs. Matod ni Sanchez nga base sa ilang monitoring, pipila ka lugar sa norte nga bahin sa Sugbo giuwan na karon. Ang awhag lang nila sa mga tao kadtong nagpuyo sa mga delikadong dapit nga maminaw sa tambag sa mga opisyales. Kung doon na manggali mga advisories ang ato mga local DRM offices, especially sa evacuation, especially sa paglihay sa mga delikadong lugar, mga flood prone, mga landslide prone, tuman lang ta sa evacuation. Number 2, ang kanang mo gawas no kay mangisda. Doon na advisory ang Coast Guard. Samtang sa memorandum circular nga gipagawas sa Malacañang tungod sa severe tropical storm, suspindido na ang trabaho sa mga government offices o klase sa tanang level sa Sorsogon, Masbate, Northern ug Eastern Samar. Ang kanselasyon sa uban nga mga lugar mag-agad sab sa ilang mga local chief executives. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.